Barangay Tanod sa gabi, full-time student sa adlaw. Kini ang kaagi sa usa ka tanod nga mitapos sa kursong Civil Engineering sa usa ka cum laude. Sayra nato ang mga hagit o sakripisyo sa 23 anyos sa pagkabuot niya sang tamis nga kalampusan. Mag-graduate siya karong adlaw. Ano ang iyang sugilan? Sa Kalubihan Barangay Hall sa Dakbayan, Sugbo, nagbandira ang congratulatory message o guragway ni Engineer Janril Tan. Pipila ka tuig nang nahimong tanod si Janril sa barangay. Busa, dako nilang garbo nga mitapos si Janril nga cum laude. Ganihang bundag nakuha sa 23 anyos ang diploma isip civil engineer. Dili matukip ang iyang kalipay kay bonus na ang medalya isip cum laude. Alang kaniya. Happy guys na overwhelmed and then makasalamatan. Kahilakon siyang misugid sa kalisod tungod sa kakabos sa iyang pamilya. Gikan siya sa hilit nilapit sa alubihid dito sa Mindanao ug nanimpalad sa Sugbo aron makamot ang damgo. Maayo na lang kay nakasulod siya isip tanod sa barangay nga nagsilbi usab niyang Pinoy-anan kay gitugtan man siyang mupuyo kay wa siya'y panimay. Buwag man ang iyang mga ginikanan apan wa kini makapikto sa iyang pangandoy. Mapasalamaton siya sa iyang pamilya nga nahimong inspirasyon sa iyang pagtuon. Damgo niyang tukuran o panimay ang iyang pamilya, busa. Civil engineering ang gikuha niyang kurso. Emosyonal ang iyang mga ginikanan. Nalipay na kagay ko nga nakuhuman siya. Bisan doon ako, kamay na kaya ako natabang siya. Magkinanglan siya sa'yo, wala pa yung kahatag. Sa iyang kagalingong paningkamot, nakuhuman siya. Magpabili lang siya po kang humble. Ayaw pag-usap sa imong buwan batasan. Dagang nakauyon sa imo ha. O ang akong pagandoy sa nimo nga makakuha juga og lisensya sa kuan makapasar ka sa board. They were separated. Usasad sa mo kanang challenge sa akong kinabuhi is how to cope up with the situation. Like, wala broken family. Thank you gyapon. Both of them. Salamat. Salamaton jud kay ko because ever supported. Very supportive. Yulagway siyang kauban sa barangay nga seryoso ug responsable nga public servant si Janril. Busa gisuportahan nila ang panahon ini sa pag-eskwela. Wa na ko damha nga ingon ani da iyang performance sa iyang academically nga pag-eskwela nga makabot sa niya iyang damgo nga mahuman sa eskwela at the same time cum laude pagud siya. Aduna na mga tanyag sa cum laude graduate apan mas gusto niyang mupasar una sa board exam. Dili layo nga mutap si Janril tungod sa kalantip siyang utok. Gikan sa preschool o elementarya, first honor siya. Class valedictorian usab siya sa high school ug cum laude sa college. Playful ka siya pero ikabihan na magtuon gina siya. Ang iyang goal lang is to graduate but still na siya bonus nga cum laude. Time management lang jud and then have a solid inspiration. Ang damgo adunay katumanan kung apilan sa kakugi o paningkamot. Sama ni Janril Tan. Kauban si John Sudon. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.